Ayun, naabot na mi guys, dire sa among bukid. Actually guys, o kami naabot pa na. Wala pa gyud ay naabot, panaog pa lang. Hello guys, welcome to my channel. My name is Lance Agam. Karon maadto mig bukid kay gi-invite mi og birthday sa akong brother-in-law. So kauban ang ako ang family. Hi guys! Hi guys! I am Faith Agam and Gentle Floyd Agam. Og si Nani of Kiyumi. Hello! palihog ko og subscribe sa among channel, then like, then please na lang po click sa bell sa notification para updated mo sa. Okay, abangan kay moadto na mi karon. So atong tanawon kung unsa ang mga activity dito, mga game. Vlog takeover. Uti! Paning naog pa guys, kaya ning palit. Oh, ano na yung palit mang? Ice. Palit siya ice. Ano siya oh? Pang! Ay, palit sa ko guys. Dito niya, nung pagkaon ng guys. Uy. Yung! Ano na yung pinaka-tagis ka na no? Ano ang bata? May kalikod. Aming bata. Napon yung salada oh. Turang bata oh. Ang bata. Turang bata. Oh, turang bata queen. Turang bata na. Tumba ng bata. Wala ginawa. Naglalapalap na si queen. Hello. Kapuhal yung paning kamera. Hi guys, akong manghod. Among gibisita yung uyab. Tara de guys. Ay to guys, yan ang kuhan guys. Uyab guys. Oh, hi te. Kumusta yung pamaligya direk ko ante? Ginanggang te. Okay, puti. Te, naluya lagi ka naman yung uyab diri oh. Te. Te. Natoy. Guys, saan namin din eh. Wala na ako bisita. Bye-bye. Okay. Ayun, naabot na mi guys, dire sa among bukid. Actually guys, o kami naabot pa na. Wala pa gyud ay naabot, panaog pa lang. So, dire padulong pa di ay hapit na padulong, gamay na lang abot na mi. May motor oh. Abot na meron, ma-birthday na mi sa muang kuhan, brother-in-law. Kaon mi og litson kay dugay-dugay na mi wala kakaon. Binabol mo guys, sulong mo diri guys. Litson, kaya ang taga syudad wala na kakaon litson, so mi bukid ani. Guys, panaog na mi. Ani namin diri sa mga bukid. Nakakauban ni Kiyumi, Ophelia, Jingjing. Oh, sila mi. Guys, gipundak ako. Janty na sa layo. So, mga naog na mi, amo nang i-diskarga ang among mga dala.
birthday sa mga kuhan sa si Matt Ibanez. Okay, nasa birthday. Yang asawa, kauban. Tara. Ayaw, ano bro? Daghang pa sa ganda, oh. Nasa manok, nasa cake, oh. Nasa soft drink. Ayan. Mga mga sisters. Ana. Sama ni mga ikasulti na sa imong birthday. Adi lang sa kong istorya, kananya yung hilat. Kananya yung hilat. Kananya yung hilat. Sige niya, maghinilakay tayo niya. Happy to ba mga yan? Happy to lang madayon ang birthday. Sige lang kay sa sunod. Kano sa imo anay? Ano sa imong birthday? Kaya nga yung istorya. 2022 pa? Magkuhit na karoon og baboy. Dako na, di na. Dako na kayo. Ikan sa bukid. Ikan na matbek. So medyo gigutuman. Mga ang tatao balot. Tumawas ko kaya mga mga kauban mga balot. Nawa. Napay balot ya. Napay balot diha. Mga untag balot. Mga untag balot ya. Lami. Yes, mga unta, lami kayo. Unsa lami murag donut. Ha? Lami kayo. Ulag pastel. Ulag pastel. May bingka oh. Lami kay bingka. Pero ano kayo itong Pinoy? Naman. Araw. Wala siya episode ka. Balot. Mapalit ramang ko. Guys, lami kay balot guys. Kaon mo? Madali oh. Sarotong Unsa lami sa balot? Wala lagi. Lami. Pinoy man eh. Pinoy ra Wala dai. lagi practice. Mga untag balot. Bayan na ilang budbud Lami kay balot ba? Hala do. Apay budbud. Napadiri ole. Ganahan mo budbud yan, ay budbud. Hey budbud yan. Apoy bingka nga, di man muliki. Huwag man yung liki ng bingka. Oy, pinalutaw. Pinalutaw. Pero karang Ano oh, bingka na raw. kita nga ng bingka nga Bingka nga pinalutaw. pinalutaw. Bingka nga pinagahe. Ang itong pinalike. Muna yung bingka Kanilang balot pinalutaw. Nga ba, boss. Na. Ito, lami itong pula nga balot. May kuhan na. Yan, yan. Kani, wani gipalutaw kay kuan man. Pula. Kato na Pula siya. man. Dapat yung nanang taturang kandidat. Kanang... Kay balot. Ito nilang kaon sa balot. May kulangan. Do. Do. Makaon sa bitcoin man. Kami kayo. Kaon. Sarap. Kisa daw. Kung kay istorya ka na oh. TV. Sama na tong kaya. Suka ba to? Suka. Sino day? Pinoy ni day o balot John? Ang balot, ibutangan siya kasi nito mo siya suka. Butangan siya suka para lamig. Laren. Nana kalami ang balot. Oh. Balot mo diha. Balot din mo diha, init pa. Bulot ng asin. Bibing ka. Sa gulan pa yung budbud, napay bingka. May manay Buwas kami kayo. Kami kaya ang balot ba? Ano may piso, oh? Kita ka ng piso. Tama ni may piso. Wala nang gusti, oh. Wala piso? Wala ito, mas ba? Wala nang itong ng kabon. Wala namang wala. Wala din siya. Wala ka ba? Isalo ka. Nataktak marpil. Kauban naman ang tata. Do. Kauban naman tagbuan na. Sarap. Ano ba? Oo nga, oh. Sarap. Ano kaya? Na? Dahil rin siya. Hindi dapat ang buo. Napali din Wala mo naman. pag-open, mayot. Mahal ka. Thank you for watching.